Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawag ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Carol. Ginaingon, kung unsa kadako sa kalipay nga nakakita kag bana nga buutan, mauusab ang kadako sa imong pagmahay kay nakaugangan ka nga makigtunga sa imong kalipay. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ma, si Carol akong uyab. Ay, dayon dali-day. Salamat, Nang. Naunsa man ka, babi. Pumaka mo sulti nga dadon day nimo din hispay ang imong uyab. Makapangandam unta ko. Para ba ko makaluto, da? Okay ra, ma. Nagdaan naman si Carol og fried chicken. Ay, fried chicken. Uy, di kahiyang ana. Allergic ana, babi. Ay, magpayad ang taglaing sudan, babi. Kanang dili ka allergic. Wa man sa kumaybaw, anak ko. Sorry, ha? Mga di gyud ni nako pakanon ang akong anak ang mga pagkaon nga allergic siya day kay lisod na. Sa sunod day kung magpalit kag pagkaon, pangutan-aw na si Bobby kung makaangay ba siya o dili kay magpataka ka man lagpakaon sa akong anak. Uy. Sorry kaayo, Nang. Nagkita na mo sa imong ugang hanon, day Carol? Gabi ipa kay gidamang ko ni Papi sa ilaha. Nya? Nalain man to siya. Kaya nga no? Nagpalit man kog fried chicken sa wa pa kukuhaan ni Papi sa among trabahoan kay among dadon sa ilaha. Nalain ang iyang mama kay nagpataka lang kuno kog daog pagkaon nga maka-allergy sa iyang anak. Oh, mao ba? Mao na pa, Victor. Nya, nalain sad baya ko pa. Sa sunod, agda. Or pangutan na si Bobby kung okay ba niya ang pagkaon nga imong paliton. Anak na lang kit pa. Nakakita naman ka kasi ni Bobby. Okay na siya, day, Carol? Di pa ko makasulti og okay ba siya de Michelle kay kadto pa man sad pinagkakita. May isulti ko nimo, day, ha? Silingan man gid ming Bobby. Oh, ngano di ay unsa man na? Ay katong magkuha ni Papi ba nga unang naminyo. Ang asawa to niya ba, gyasulan silang kahimtang.
Kaya nga naman, Michelle. Di hasulan, ngang mama ni Bobby mutupan manuhigda nila. Ha? Bisag minyo ng maguwang ni Bobby? Laki! Magkatawa ko sa asawas magkuwang ni Bobby, day. Nagka-chika man yata niya. Hala, dugaya lagi niyang nakaagwanta ato, uy. Pero, dihang nakadesisyon siya nga, maglain silang Pinoyanan, mura ko no siyag naibtan og tunok. Mao pa di ay, Michelle. Oo. Hala, niya kita, kung magbinyo tapuhon, mutupad sad nas mama ni mo natong duha. Uy, di na siguro eh. Kay nitagang baya siyang dihang ibiyaan ni Manoy. Uy, papi, kung magbinyo na ta, maglain kitag bahay, ha? Di ta mo tipon sa imong mama. Kasal? Uma? Magpakasal na sad ka, Bobby? O niya ako? Ma. Maglain po kasamas gibuhat sa imong maguwang? Oo. Kinahanglan gid ma. Di ka maluoy na ako. Maluoy man ko ma. Maginusara na lang di ko inis ato. Ma. Luoy bitaw ang imong mama kay siya naman lang usas inyong bahay. Pero, Bobby, maayo man gud nang maglain ta. Uy, aron ba way hasol ba? Obserba na lang una nato ang akong mama de Carol. Kung mudug ba sab siya nato sama sa iyang gibuhat sa akong Manoy ug sa iyang asawa ini. Na sige. Salamat sa imong pagsabot day Carol. Hikayon dayon nato ang atong kaminyoon day Carol. Sige, Bobby. Ayaw na lang mo pamalit og mga appliances. Kaya doon naman tayo appliances din is atong bahay. O ma. Ang kwarta ninyo, tigoma na. Alang sa umaabot niya ninyong mga anak. Salamat ma ha. O day Carol. Nagbarog pa man kadiha. Dali na day. Isuod na imong mga snina diri sa akong kwarto. Bobby. Dako man di kagkatri, Bobby. Oo, kay di ko ganahan og gamay eh. Mataga ko. Lihiw kayo ko. So, human niya puhon sa kasal, diretso na ta dinhi. Siyempre. Anhita sa kong kwarto, mag-honeymoon. Di ba? Namauli na ng bisita. O lagi, nangitgitan kitag ati Manila. Mao, pero sagdi lang. Isupport naman sila sa atong kalipay. Mao gyud. Nya, unsa man? Unsay main?
Sugdan na to ang paghimo og baby. Kadiyot sa uy, maligo sa ko. Dungan ba ng tagkaligo? Presko nang akong pamati sa lawas. Presko tang duha. Iwaso na to ang gisugdan na to samtang nagduwang tagkaligo. Papi. Papi. Kapahas ang asawa. Ang gwapa pa ko, Luweg. Wala pa may anak. Kung malanday na unya ko, adi nakagkupangan ako. Kasi nag-ingon? Tangtangan lang to alis natin. Ngayon mo gitapis. Tangtangasad ng imo. Kayo. Love you, Carol. I love you too, Papi. Carol. Uy, Kinsa ron na? basig si Mama. Ha? Isa? Wala unok-tok. Padayon ta. Papi. Mangable mo, oy! Ma, di ba nagsabot naman ta nga? Di ka maluoy na ako, babe. Ma, nagsabot na ta ini. Nga dili ka mutupad na mo og higda sa akong asawa. Ano man, anak man ta ka. O, lagi ma, pero... Ay, ma. Da ka, Carol. Tong-an na tos, babe. Ma. Nga naman, di ka mo sugot. Sultihi dayon ko kay mulayas ko. Mama, mahim mo bag sa suyod gabi ina lang kamutupad na mong higda. Di lang karon kay unang gabi itaon sa among kaminyo ni Carol. Sus! Una kay bili ako pagkainahan nining napita. Babi, sige na lang. Patuparan na imong mama nato. Sa? Uy, gidangat. Kami na ko, ma. Nganong ni amang kamatyo. Haim day mong asawa. Tuas bahay. Ma, masulti ta. Sound sa? Bayan sa imong kuan ba? Kining pagtupad og higda nila ni Bobby og Carol. Sus! Ngano man jud ko nung, kasakit man nanyong maayong akong gibuhat. Ma, sabta gud ang among punto gud. Makakita ka nila kung magjirjir sila. Makakita. Sa? Makakita ka nila. Sus! Musugot og sa dili, basta kay motupad kog higda nilang Bobby og Carol. Period. Dahil natungtas, Mama. Mubalin ko diha tupad ni mo, ha? Paghinay lang, Papi. Pasig makamatay mo, mama. Tinay po. Tay? Papi. Wala siya mulihok, tay. Papi ka na. Ansay ka na. Kapil na ba na kong tiyod? Tinay lang. Kapuyas din yung pinok na natong pag-ago o pag-react sa lami. Sabi lang ko. Lami na ba yun? Nayasan na imong ako ay natog ko dere sa batasan. Di maglagot, ana, uy. Lisod kaayo ang pag-adjust kung ay ugangan nga mutupad at higda.
Wa mi kaagwanta si Bobby, nakadesisyon mi nga maglain gid mit bay. Kung mag-sex ming Bobby, pulos pinugngan ang among mga ago. Mga katuma kasama ang kaagi ni Carol dinhiling tulmanon. What's the style? Pinugngan nga ago style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.